Mark chapter 1. Mark chapter 1 verses 29 to 34. Marcos kapitulo 1 versikulo 29 hangtod sa 34. Palihog mo barog una ta. Verse 29. Gikan sa sinaguga miadto dayon si Jesus sa balay ni Simon og ni Andres, kauban niya si Santiago, si Juan og ang ubang mga tinun-an. Niining higayon na ang ugangan nga babae ni Simon gihilantan og naghigda. Pag-abot gayod ni Jesus didto, gisuginlan dayon niya siya mahitungod sa masakiton. Giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot og gibangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Jesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod nagpundok didto at ubangan sa balay. Unya giayon ni Jesus ang daghang mga tawo nga nagantos sa nagkalain-laing mga sakit. Gipagula usab niya ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Ampo ta, Lord, karon nga gabi huna Ginoo lain na pud ni nga pagpangumusta nimo sa among mga kinabuhi. Dugang na pod nga mga pagtudlo, pagpalig-on, pagbadlong, pagtulid. Salamat kayo nga hangtod karong gabi huna gaginhawa pa mi og may kinabuhi pa. Nagaampo kami nga mahimong mapuslanon ang among kinabuhi og kana pinaagi sa imong mga pulo nga matudloan mi unsay among mahimo aron kami mahimong imong mapuslan. Lord, tabangi kami nga makasabot kami nga ang among pagkakristohanon dili lamang mahimong mapuslanon alang sa among kaugalingon kundi mapuslanon gayod para sa imong himaya. Kay ikaw man nagbuhat ka namo og maoy tuyo nimo nga buhaton ang tao aron ka mahimaya, Ginoo. So tabangi gyud ang kada usa nga ang among mga makatunan karon among maikinabuhi. Salamat o Dios nga imong panalipdan ang mga kinabuhi aron dili makawang ug dili makawat sa kaaway ang mga maayong binhi, mga mao ang imong mga pulong nga imong itanom sa among mga kinabuhi karon. Kanimo ang tanan o God og tabuni kami sa hamili nimong dugo o Ginoong Hesus og madawat namo ni nga kaalam gikan kanimo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan mga igsoon. Karon nga kagabihon atong hisgutan simple ra kaayo ang mga kamot sa atong Ginoo. Nakaibalo ka unsa kalisod nga naa kay ganahang buhaton pero wala kay kamot. Di ka kabuhat. Or mananahi ka pero ang imong kamot kay na balda, na piang, na unsa na diha. Unsa pay lain? Imong una-hunaon nga kung driver ka o niya kalit nga nay aksidente o niya nag-collapse ka, pagmata nimo na ka sa ospital unya putol na ang duha nimo ka kamot. Subo kayo maguna-una ka unsaon naman ako ni. And sometimes makaingon na ka nga useless nako og wa na koy gamit. Ilabi na kong ang pinaka-importante may mawala sa imuha. Ibutang nato ang imong panginabuhi mao gayod ang pagpamanday. Pag-ayog mga sakyanan o bisan pag-unsang kalingawan. Pero kung ang imong kamot maunay ma-disable na, wala na, di na siya magamit, makaingon tang useless nako, wa na ko'y bili.
Usahay, maguna-una na lang kang, pabugat na lang ko sa akong pamilya, kuan na lang ko nila, kanang dugang na lang ko sa ilang palasanon, ingon ana bitaw, useless na ko, wa na ko'y kinabuhi. Og ingon ana na lang gyud ka lisod mga igsoon, kapait ang mahimo nato nga kahimtang. So, atong hisgutan ka karon ning kagabihon, kining mga kamot sa Ginoo, nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, siya mo'y nagbuhat nimo og nako og nag-umol sa imuha. Now, ang minugna sa kamot sa tawo, makaingon kag perfect pero wa gyud perfect. Sa mata ra na nimo, panglantaw ra na nimo. Wala say ginama ang kamot sa tawo nga magpabilin hangtod sa hangtod. Kay ang minugna raman sa Dios maoy mahimong hingpit ug ang minugna sa tawo matapos manggayod. Diha nato makita nga ang mga buhat sa Dios, buhat sa mga kamot niyang nga gamhanan. Buhat sa makagagahom gayod. Dili siya pwedeng sundog-sundogon sa tawo, and bisan ang yawa dili makasundog ni ana. So, karon nga kagabihon, dalon ta sa mga mensahe sa Dios diha sa Marcos kapitulo 1, bersikulo 29 hangtod sa 34. Nagisgot ni siya sa private nga ministry o public nga ministry. Ang private nga ministry ani, kining giayon niya ang ugangan ni Simon nga naa sa sulod sa panimalay. Nga gihilantan o niya iyang gihikap, gipabangon niya og naulian, naayo. Then, nagsunod dayon ang gitawag og private ministry nga nangadto ang daghan kayong mga tawo. So, imong makita nga atong Ginoo mubuhat siya sa personal nga kanang kamura gyud na po'y mga pagpamuhat niya nga daghan ang witness. Masabtan na to, makuha na to mga igsoon. So, unlike sa kasagaran karon nga dapat og nakay buhatong maayo, dapat daghang makakita gyud. Pero ang atong Ginoo, og naa siya buhaton, mas maayo pagani sekreto kung naa man sa public, iyang ingnon ayaw og saba. Nakuha na to? So aton ing subayon, og atong tan-awon, og unsay atong makatunan karong gabihon na, aron kay balota, unsay sunod na po natong pwedeng mabuhat. Kay Kristiyano naman ta, gahuwat man ta kanunay, og unsay mando sa pulong sa Ginoo, mga pagtudlo sa pulong sa Ginoo. Ningon sa verse, arita, sugdo na to, pagbasa sa verse 1. Ingon diha, verse 29. 29, no? Ingon diha. And forthwith, when they were come out of the synagogue, they entered into the house of Simon and Andrew with James and John. Now, kinsa man ni si Simon? Siya mao si Pedro, Simon Pedro. Og ang iyang igsuon kini si Andro. Diha sa panimalay ni Simon, ang iyang ugangan, sa to pa si Simon Pedro minyo kay iyang ugangan maning gihilantan nga babaye. Nasabtan na to? So si Simon Peter gitagaan og nickname. Unsa nang nickname sa Bisaya? Angga. Okay, gitagaan siya angga or nickname nga Sifas. Sifas. Ang Sifas, kung imong i-translate into English, mahimong Peter. Mo nang gitawag siya Simon Pedro. Actually, dili gyud Pedro yang ngalan. Kay ang iyang ngalan Simon. Unya gianggaan siya ni Jesus og Peter. Sifas nga sa English kung hubaron Pedro, Peter. Nasabtan na to? Og ang ngalan nga Peter gipasabot lig-on nga bato. Rock. So, kinsa maning rock si Ginoong Hesus, iyang gipanganlan si Pedro pinasubay sa iyahang kung kinsa siya. Di ba?
So gipanganlan niya si Peter og Peter. At least naputay nakatunan mao di ni gipanganak siyang Pedro or Peter because walay Hebrew name nga Peter or Pedro. No? Tawagan siya Simon. Unya gitagaan siya pangalan nga Sifas ni Ginoong Hesus nga ang Sifas gipasabot nga Peter sa English o ang gipasabot sa maong pangalan nga Peter bato. Nasabtan na to? And Jesus Christ is the rock of the ages. Now, ningon diha nga they entered into the house, balik sa gamay. They entered into the house of Simon and Andrew. Again, si Peter usa siya sa unang mga disipulo. Kay batch man ni silang gitawag. Batch man ni sila. So, first batch ni siya. The first, one of the first. Usa sa mga disciple, unang disciple ni Kristo, si Simon. Mao ni siyang si Pedro. Unya, ang ilang panarbaho is mga mananagat ni sila. Nga gitawag sa Ginoo nga mosunod niya. Nya kauban si James o si John. Next verse. Ningon dito sa 30, but Simon's wife's mother lay sick of a fever. Grabe nga kainit. Wa ka kabalo mo kining hilanat, di na sakit. Ang hilanat, ilhanan nga naa kay sakit. But di na sakit ng hilanat. Siya mo'y nagpahibaw nga naa kay sakit. Munang kung naa kay UTI, hilantanon. Kung naa kay problema sa panglawas, hilantanon. Kung dinggihon ka, hilantanon. So siya mo'y nagpabalo nga kani siya na ay sakit. Wala giingon gyud og unsay sakit, but ang giingon diha nga grabing hilanat. Grabing hilanat. O kita mo nga itag kumbulsyon kay taas kayo. You know what? Kita mo nga itag ayaw liguan na kay gahilanat. Or bagong nawala ang hilanat, ayaw ligua kay mulunod. Mulunod. No? Wrong siya nga concept. Arikas mga doktor, mangutana, before kumbulsyonon ang bata, ligua. Lamang luoy siya kung liguon kay arang tugnawa, ganig hangin ra, liguon pa. So, sa di pa mo init og ayo, ipaligo. No? Na-bless ra po ko kay kini akong anak, bisag hilantanon siya, maligo gyud siya. Maligo gyud siya, maligo ko kay mo eskwela ka, maligo gyud. No? So taas kayo ang iyang hilanat. Ingon di ha? So, and unknown they tell him of her. Ilang gisuginlan. Sa sulat dito ni Mateo o ni Marcos, niingon nga ilang gihangyo si Jesus. And notice nga kining pag-ayo sa gihilantan nga ugangan ni Pedro, wala ni gisulti sa Book of John. Kay lahi lagi tong ka-book of lahi lagi ang purpose ni John nganong iya tong gisuwat tong iyang nga gospel. Dili siya synoptic. No? Lahi siya. So karon ningon diha nga grabe gyud ang gihilantan pag-ayo gyud ang kini nga ugangan. Then ningon diha ang next verse. Ningon ang next verse nga verse 31, giduol siya ni Jesus, gikuptan ang iyang kamot o gibangon. Familiar kayo ni. Gikuptan ang iyang kamot o gibangon. Sunod nga nahitabo, ningon diha nga and immediately. Munang pagmoingon gani kang Book of Mark, ang keyword niya is immediately. Because wala gyud niingon diha unya pagkahapon naayo siya. Wa gyud niya, oy pastor, giampuan ko nimo pagkaugma pastor na okay na gyud ko. Sa Bible, Book of Mark, ang word nga immediately mao nay gabalik-balik sa kada perform. Sa kada himo ni Jesus og milagro, ang word mo ingon dayong and immediately, diha dayon. Nakuha na to? And immediately, kining maong hilanat left her. Ang nibiya kaniya ang maong hilanat, and she ministered unto them. Now listen, diha magagikan ang atong diskusyon mahitungod sa mga kamot sa atong Ginoo. Sa Bible, pag mo-mention na ganig right hand,
It means authority and sovereign power. Muna gipasabot anang right hand. Pag may nga kagkamot sa Diyos, tuo nga kamot sa Diyos, nagsimbolo na siya sa strength, power, kanang iyahang nga control. Maobitaw na nga kung sa Bible, makita nimo nga taguan ko nimo sa imong gusto kog adtos tuong kamot, adto sa tuo, ay imong kamot be upon me, your hand be upon me, your hand be upon me. Because naghisgot na siya kabahin sa gahom sa Dios, sa pagmugna sa tanan, sa tabang sa Dios, naa diha mga igsoon. Now listen to this. Niingon diha nga sa diyang gigunitan niya o gibangon, kalit na yun nga immediately nakaangkon gisiyag kaayuhan. Og ang sumpay niingon, og ang maong babaye mialagad kanila. Na dinhin ako na pamalandungan samtang magatrabaho may mga igsoon, magsigi kog pamalandong, grabe no. Diha magsulod ang wisdom. Na ingani di ay. Kabalo mo kung sa'yo makita ninyo diha? Kana bitaw nang inahanglan siya kaayuhan. Sa pagkanadawat na niya ang kaayuhan, gigamit dayon niya sa pag-alagad sa naghatag. And pila ka mga nang labay ka panahunan, nag-ampo ta, nangayo ta, gihatag sa Diyos. Gigamit ba na to para sa Diyos? Pila sa atuwa, Lord, i-increase ang akong talent. Gihatag ang talent, pero dili ipagamit sa Ginoo. Lord, kung tagaan ko nimog motor, adtuon ako tong tuas, lagyo, Ginoo, nga akong kaubas trabaho, bisag tulo pa ka oras tong biyahion, kausara bitos us kasimana, ako pa'y mugas, aron ako tong makuha siya, Lord. Ako ang motor, ako ang gas, ako tong makuha siya, Lord. Gigamit ba na to? Pag nanay motor, laag na? Look at that. Unsay iyang gikinahanglan, kaayuhan, restoration siyang kusog. Pagkagihatag na sa Ginoo, ni bangon dayon siya, ni alagad. Mausab kita, nga mga Kristohanon man ta, so natay gipangayo sa Dios, inigabot ana unsa may imong buhaton. Mali man ang purpose. Lord, gusto pa kong mabuhi. Nganong gusto pa mo ka mabuhi? Gusto ra. Ganara ko mabuhi. Lord, gusto ko makahumag-eskwela. Nga naman, aron kita kung nindot ka trabaho. Nga nang ganang ka kita nindot trabaho, aron nindot po ko sweldo. Nga nang ganang ka nindot sweldo, aron makapahayahay ko. Nga nang gusto makapahayahay, aron para sa uban ko. Walay purpose. Na mga Kristohanon man ta, maumang yun ang purpose niya. So, na-experience ni sa ugangang babae ni Simon, ang kamot sa Diyos. So kay nakadawat man siya kaayuhan, pidaangi sa kamot sa Diyos, nahimo sad siyang kamot sa Ginoo. Because you cannot serve, dili ka kabuhat, kaalagad, kung dili sad ka mahimong kamot sa Diyos. And same scenario, atong adtoon sa, balikan na nato ni unya mga igsoon, moadto sa ta sa Acts chapter 3. Acts chapter 3, 1 to 10. Here comes Peter and John. Acts chapter 3, 1 to 10. Si Peter and John na siya mga igsoon. Ningon diha nga, it was an hour of prayer. Karon kay naa may ampo pero sa alas 3, ang mag-ampo radyo na, manghunong ratong nangumpra. Pag humag-ampo sa, you die, Jesus, but the source of light. Pag human niya na mga igsoon, ritso na dahi ko na, tulod na niya ito, pamira na po itong mga noodles. Radyo na lang mag-ampo. Gadget na lang ang i-play. Di na yun mag-ampo mga tao. But literally, in those days, hangtod sa kapanahonan sa mga disciples, ang mga Hudiyo inig kahapon, muadtog yun sila sa balay alampuanan o mag-ampo. Muadtog yun sila, muampo sila dito. And that is why here comes Peter and John went up together into the temple.
at the hour of prayer, being the 9th hour, 3:00 sa hapon. Next. And then, and a certain man lame, dunay bakol, walay mahimo. From his mother's womb, gikan pastagoang kan bakol na siya daan, pagpakatawo, was carried home, delayed daily in the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple. Tanawa ra guni. Dunay usa ka bakol gikas iyang pagkatawo nga ang tagtungod sa maong bakol, dadon ang maong bakol ibutang dito sa ganghaan sa templo. Kay nabatasan sa mga Hudiyo nga sa dili pa sila musimbag maghalad, mubuhat una sila maayo. So ang paghatag ngadto sa mga may mga kapansanan, ilang yunauna nga traditionally, maayo. Tradisyon na nila nga muhatag sa sila o sa musulod. Hangtod karon na manis mga simbahan. Never na nato may tabo dire. Kay na mga ing anak, pasudla na, aron makadawat na sa pulong sa Ginoo. Unya inig pauli na, og na kay bugas ipadala, padali nang bugas. Og na kay kwarta, tagay na kwarta. Og na ay buwad, isda, tagay na. Ayaw palingkura, magpainit na dito sa gawas. So galing ko dito sa gawas. And aron mangayo og limos. Next verse, ningon diha. In verse 3, seeing Peter and John about to go into the temple, asked us alms. No? An alms. Ngayo siya limos. Pakita niyang Pedro ni John nga, padong musulot, iya dayong mangayo siya. Sa sunod na ito po. Mao ni isulti. Kay naa kay kwarta, pero di man kamuhatag, gamitan ng verse 4. Hello? Kanang na ikahatag niya, di mo hatag, Acts 3 verse 4, muna gamita. Ingna dayon, wala man ko ikahatag ni mo, ampuan na lang kanako. God bless you. Ulawa, panayingan na. Tanawa ha? Peter, fastening his eyes upon him with John, said, look on us. Mitutok si Pedro ngadto sa maong masakiton sa bakol o giing nang tanawa kami. Sunod na verse. And he gave heed unto them, expecting to receive something of them. So, nitanaw siya, nag-expect, naglaom, nga hatagan siya ni Pedro og ni Juan. But ano si sunod? Nga naitabo, verse 6 di ay. Dera, verse 6. Ang verse 6 na itong gamiton. Ang verse 6 ha? Di mo kaganang mo hatag. Kanay gamita. Yung verse 6. Then Peter said, silver and gold have I none. Plata o bulawan, wala gyud ko'y ikahatag nimo. But such as I have, I give. Di. Kung unsay naan ako maulang gyud, akong ikahatag. Tinuod o kung sa rinaan nato na natin ikahatag, na magay kusog. Makaalagad man ka. So, pwede ka ayo na. Nga muna imong ihatag. Naman kay talent. Nadyo kay katag. Nadyo kay katag. And then, he said, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Sa pangalan ni Jesus, kining Jesus nga igisgutan, mauni ang Jesus nga nag-ayo sa gihilangtan nga ugangan ni Simon. And pila ka mga katuigang ng labay, nang buhat ni Pedro o ni Juan ang gibuhat sa Ginoo human sa nang labayng panahon. Ang pangutana, nganong nakabuhat man pud sila ana? Nabuhat na lagi sa tong Ginoo. Pero nganong nakabuhat man pud silang Juan ana o si Pedro ana? Because niingon si Lord ang motuo, sultian ko kamo, motuo kamo, makahimo pa kamo, labaw pa niini. Di ba? Himo sa sila. Now, ingon diha, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Ngano di ay nga ila mangyong ingnon, Jesus Christ of Cortez.
Jesus Christ of Tagbilaran. Jesus Christ of Dumaguete. Wait, sa tanawa ra ko na. Nganong moingon man silang Jesus Christ of Nazareth? Because daghang Hesus. Daghang modalas yang ngalan. Daghang Hesus-Kristong nagpa-Hesus-Kristo, Hesus-Kristo. No? Imagine ako nung walay address. Sa ngalan ni Veronica, asa man anak, katong Ulino, katong Vinyas. So it means, kaila kayo si Peter kung kinsa ang iyang gigamit nga pangalan. And sometimes kita rebuke pa ta. In Jesus' name, paawa. And then si Lord, di man na ako, kwarta man na imong Jesus. O di man na ako, ikaw may Jesus imong kaugalingon. Kaya naa ka sa imong kaugalingon nagsalig, naa ka sa kwarta kasalig. So ang imong Ginoo, kanang imong gisaligan, dili na ako. Di ba? So ingon siya, in the name of Jesus Christ of Nazareth, stand up or rise up and walk. Barog ug lakaw. O say, sunod na itabo. Next verse. And he took him by the right hand. Dili ni yaw-yaw raporo na ay buhaton. Si Jesus, wala siya misulti, ayo na ka. But ingon diya, gunitan niya, gipabangon. Di ba ni puro ta yaw-yaw, ani wala tay himuon. God bless you. Sige ra kag yaw-yaw, God bless you. Gigugma kas Ginoo. Gipakamatian ka sa Dios, wa kay gibuhat. Batanawa siya. Giunsa niya? Ilang gigunitan o ilang gitabangan bangon. And lifted him up. Gipabarog yun nila. And immediately his feet and ankle bones received strength. Nanumbalik dayon ang iyang kusog, naligon ang iyang mga lutahan. Next verse. Ingon dia, and he leaping up, stood, and walked. Nitindog siya, milakaw siya, and enter with them into the temple. Uban nila sulod templo. Walking and leaping and praising God. Kana bang maglakaw bang mo na mo gambak? Ayog ko. Unya nagdaig sa Dios. See? Pag human siya nakatindog na ayaw ni ilakaw ni uli. Wala. Human siya nakatindog, usa may ang gikinahanglan kusog. Human siya nakatindog, nisulod siya sa templo ug nagdayeg sa Ginoo. In other words, ang iyang nadawat, iya dayong gibalikan og pagdayeg, pagpasalamat ang Dios. Kaya nga, ang unang correction og teaching nga atong madawat, unsa may imong gipangayo ni Lord sa diyang na angko na nimo na, unsa may imong gibuhat? Igag pangayo sa Ginoo og motor kay imong rides imong uyab. Tuyok sa round ball. Kapuya kay nga na Kana bitang seryoso ka nagampo Lord nagdukoy classmate sa una Lord. Pero tuan naman siya ron og luon. 30 minutes man luon pa dong. Pagbalik 30 minutes, 1 hour gyud ni ba? Ingon man siya Lord lisod siya simba kay layo. Tagaan man ko nimog motor, ko tong tagboon. Ihatod po na ako iniguman. Bisag kana lang mo akong offering nimo. Ha, bisag kana rin ako ihalan nimo Lord sa akong tibuok kinabuhi. Ihatod na ko siya kuan. And who knows, one day, nagkamotor din yon. Tapos nilambo po Ginoo. Then magmotor na siya, bisag layo, atog yun siya. And then manala na po siya. Pero wala. Igor, ramta mo yung anong kwaon man, pastor. Ngano man ang ICM, Dikyo, Marcila, nanguha na silang customer, o niya ihatod o balik. Ang musimba. Ang dili. Ing anak ta ka selfish. Ing anak ta ka hakog mga igsoon. Kaya nga lahat na nagyahatag na ni Lord sa ato. Ang problema ayaw nating maging kamay ni Lord.
Di ta gunahang mahimong kamot ni Lord. Gitagaan kag tiil para kay mulakaw ka, pero di ka ganahang mahimong tiil sa Ginoo. Gitagaan kag mata para makakita ka, pero di ka ganahang mahimong mata sa Dios. Gitagaan kag baba sa Ginoo arong mahimo kang manunulti sa Dios, pero di ka ganahan. Mag-unsa ra det as tibok natong kinabuhi. Paabot na tag kanus-a manag-as natong sugar og dugo. Kanung manag-as na pud ang ato mga edad yung hantod mamahulay na tang dayon. Naagit tay buhaton, naagit tay himuon mga igsoon. Dili jud pwede nga wata himuon. Ningon dito nga sa diyang naayo na siya. Ni alagad ngadto kanila. So ang iyang nadawat, iyang gibalik sa pag-alagad. Amen? Kanisad o. Huwag siya ni dagan ni uli. Kini, makasuroy na ko, makadula na ko basketball. Kini, wag yun. Ang iyang nadawat gikan sa Diyos, gigamit dayon niya sa pagsimba sa Diyos. Sa may naani mong pwede ni mong ipagamit sa Ginoo. Pagamit na ni Lord. Ipagamit na sa Ginoo. Pero kung ikaw po mag-decide kay og imo po nang ipagamit, ikaw ray mo gamit ana or ang kalibutan mo gamit, ikaw mag-decide pod. So, iya dayong gigamit ni sa pagsimba o sa pag-alagad sa Dios. Now, ningon dito next verse. Ingon dia, and all the people saw him walking and praising God. Na witness na ay makasaksi gyud. Uy, maning atong gitanong. Di ba kada Domingo dito manis gawas? Ang niya naman ron diri. So naka-witness sila. Unsay ilang na witness? Ang iyang kinabuhi before kaniadto ug ang kinabuhi niya nga ilang nakit-ang nagdayeg sa Dios. Kaniadto hubog ta sa tandua nga dito, kit-an kas mga tawo. Ya karon hubog kas balang espiritu, gadayeg ka, gasimba, kit-an gyapon kas mga tawo. Pero katong kalakaw ka kay hubog ka, wa gyud moingon nimo nabuang o. Pero karon nang diwa na kay inom, nahigugma kas Ginoo, magsayaw ka, modayeg sa Ginoo, hingalan ka nabuang o, nabuang o. Kabantay mo ning tawo? Lahib yun ning tawo. So naka-witness gyud sila in verse 10. Ingon ang verse 10, and they know that it was he which sat for alms at the beautiful gate of the temple. And they were filled with wonders and amazement at that which had happened unto him. Sila yun, nasayod. Nga maog yun yung tawana dito naglingkod. Munang na-amaze sila. Ug makaingon yun silang grabe. Wa pag yun takakitag. Ingani ka grabing panghitabo. Sukad masukad. Di kayo mga tao sa atong palibot, kita sila nimo. Muragod gyapon. Lahi na biyang nagtinuuhan ron, pero murag gyapon. Di gyapon managad. Di gyapon mo smile. Pasiron sa pulong Ginoo mo, kalitrag ingong, wa ko'y gasa na. Ngano nakasulti magagway gasa? Nga wa man ka. Banganga ko na ba? Ay dila, wa. Na, malagi na. May uragula ko'y gasa na. Hello? Tanawa na. Dako kayo ilang katingala. And baliko na to. Balik ta dito sa Book of Mark. So, gigunitan sa kamot. And moingon na din ka nga, Pastor, gamhanan man ang kamot sa Diyos. Kita man siya sa akong kahimtang karon nga naa ako sa ubos, kaayo nganong dili man ko niya gunitan og isa ka. Grabe man akong balatian, nganong dili man niya ituyod ang akong kamot, iyang kamot og gikapon ko niya. Ano dili man ko niya tabangan? Kabalo mo ko sa problema? Dili ang kamot sa Dios. Ang problema na as Isaiah chapter 59, 1 and 2. Isaiah
59, versikulo 1 hangtod sa 2. Ingon diha. Paminaw. Isaiah chapter 59, verses 1 and 2. Ang kamot sa Ginoo dili mobo nga dili siya makaluwas. Ug dili usab siya bungol. Dili usab bungol ang iyang mga dalunggan nga dili siya makadungog. Apan ang inyo hinuong kalapasan, mga sala, maoy, nagbabag, nagbuwag, ug nagulang kaninyo ug sa inyong Dios. Ang inyong sala, maoy hinungdan sa iyang pagpalayo kaninyo. Aron dili siya makadungog kaninyo. Niunsa ang bugtong anak diha nga nagantos na siya, my God, why have you forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako? Because gidala niya ang tanang mga sala. Munang, kining tao mga igsoon, bisag unsaon nimo dayeg sa Ginoo, irang perting layua imong kasing-kasing. Bisag unsaon imong ampo, perting layua ang kasing-kasing. Ngano man? Dili bungol, dili sad siya buta, dili pod siya mubo ang iyang kamot. Batingon diha nga ang sala. Dunay nakababag. So walay problema diha sa atong Ginoo mga igsoon. And ayaw po kag ingon-ingon nga kining gamhanan ra gyud nga mga kamot sa Dios mo imuayo nako. Because ni atong panahon na wala pay operasyon. Wala pay i-x-ray imong lawas, i-scan ang imong lawas, wa pa madiskubre ang DNA, wa pa madiskubre ang wa pa hibaw ig asang kasing-kasing nimo atong panahon na siguro nabutang. Asa ang baga dapit. So kining mga kaalam nga gihatag ni Lord sa mga nanagtuon karon, unsaon pag atiman ang dunay mga balatian, paghimog mga medisina, kamot gihapon na sa Dios kay ang Ginoo'y naghatag nila kaalam. Moingon na dayog mga doktor, mga tambal, mga Diyos na. Dili man pariho ang tawo kaya doon na may mga tawo nga ang ilang pagtuo di gyud kaabot ana. Kinahanglan man gyud sila. So ang Dios nag-extend sa bisan unsang paagi nga makabot ra gyud niya ang tawo. So nigamit siya. Kay bisan gani si Lucas, doktor man si Lucas. Therefore, padayunon nato mga igsoon. So, human naayo ang maong ugangan ni Simon nga babaye, pagdawat niya sa maong kaayuhan, ang kaayuhan gigamit dayon sa babaye aron sa pag-alagad sa Ginoo o sa mga disipulo. Unsay mga pagtulunan, let us be the hand of the Almighty. Dapat mahimo sa ta mga kamot. Sa unsang paagi nga mahimo sabta nga mga kamot sa Ginoo. Basahon nato ang Acts 20 verse 35. Sa Bisaya na buhat 20 versikulo 35. Ningon dire sa verse 37. 35. Buhat 20, 35, diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon, uban ang paghinumdom sa giingon sa Ginoong Hesus. Labaw nga bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Mas blessed di ay ang naghatag kaysa sa nagdawat. So kinahanglan siyang maghago aron na siya ihatag. Wala na iyon diri kinahanglan siyang maghago para ra siyang kaugalingon.
Apostle Paul na nga sulti nga kinahanglan gayud nga maghago. Kinahanglan gayud nga ningon pa to dito nahimo silang tent maker. Daman kag nagtrabaho gyud sila. Imo sila mo nang dili pod sayop nga mo kailis. Kay gasugod na siya GNT ka? Ano mong kan? Express? Shopee? Oh, karon po na siya ka-duty. Nakalimot siyang Wednesday ron. No? Ritso siya dire. Dayon nikalit na puglakaw kay mag-remit pa diya. I-remit day na dayon. I-remit dayon ng kanang naang halin sa parcel, ako nang bayad sa mga parcel. No, dili sayop. No? Na kay mga time nga magamit pa nimo. Ngano man, for the sake nga na kayo kan, dili oy, tanaw kay ni ka Sunday school. Uy, yung mga bata wala na pang snacks. Asa man ka? Kap. Nakadahay ikon kap kay amoy pa snacks sa mga bata sa church. Ing ana na basta pagsugod. No? Sacrifices. Pag abot sa Thanksgiving, i-advance nimo tong imong 2 ka bulan. Kisa wala may tabo. And after that, oh, Lord, anaram na. Diya kita, nga pastor. Sayon na kayo. Sayon na kayo, no? Natanawag pila ka libo ning ng eskwela o college. Usaray ka Bible school. Nya daghan kayong kalag. Dapit, nga nagkinahanglag, magwalali. Uy, di ramang gunag di ka mag-Bible school. Bisag unsa ka, magpagamit ragyod ka, kanang imong nakatunan, imong ikinabuhi i-share sa uban, kanang imong nabasa, imong ikinabuhi i-share sa uban, kanang imong giampo, nadawat na nimo imong gamiton, i-share sa uban, pag-alagad sa Ginoo. Ana raman na. So, ingon siya, I showed you all things. Ako mong gipakita. Wala ni natago ninyo. How that so laboring, ye ought to support the weak. Aron makatabang ko sa naas mga paginanglanon, nagagusad ko. And to remember the words of the Lord Jesus, how He said, it is more blessed to give than to receive. Sige raw dawat ani, wala ko i-bless sa uban. Hatagan ka kaayuhan, di po mo gamiton sa pag-alagad. Giayo ka sa imong pagkabakol, dayon imo rang itur, isuroy ra nimo. Ilaag ra nimo. Batanawa, sa din nakadawat sa kaayuhan, gigamit din na ni sulod siya o gidayeg niya ang Dios, ang uban naglantaw na tinga pag-ayo. Inlipay sab ang naglantaw. What if human siya naayo, suroy din siya dito, tuba-tuba dayon. Disco dito, laag, gala, sugal, bisag asa. Muunsa man ang mga tao, wag yun, matagam. Pero, wag yun, matagam. Ni Agi, nabaya na siya. Wag yun, matagam. Di ba mo yung ana, mga tao? So sa ingon na ana nga paagi, kanang muhatag ka, kanang mutabang ka, kanang mubuhat ka nga maluluyon, nahimo kang kamot sa Diyos. Pastor, gininhawa raman ko sa Ginoo. Munang murara kog hangin, labay-labay lang, wala ray buhaton. Gininhawa raman ko. Napaday nga na. So let us be the hand of the Almighty. May gibuhat diya nga daghan kabalo ka daghan gyud kaayong mga bersikulo sa Bible. And usa sa salmista niingon siyang nahimo kong kamot ug nahimo kong tiil ngadto sa mga wala makabaton niini. Gani naghilak pa siya kaayo. Kay ako mo ni sa diyang nasilas kagulanan,
Mao ni akong gibuhat, pero karon mao niyang na akong gibati, pero sila hilak ang salmista. Kay sa panahon nga way mahimo, nahimo siyang tiil. Sa panahon nga dili makahimo, nahimo siyang kamot. Sa panahon nga di sila kakita, naa sila sa kalibog, siya mo'y nahimong mata. And let us be not only the hand of the Almighty, mahimo sabtang ba, mahimo sabtang tigpamaba, mahimo sabtang mouthpiece. Ingon ang 2 Corinthians chapter 5 verse 20. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Akong basahon. Busa, ania kami gipadala ni Kristo, ug samara nga ang Dios gayod ang nangaliyopo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Jesucristo naghangyo kami kaninyo nga makig-uli kamo sa Dios. Nahimo silang ambasador, representative nga manulti sila. What's the use? Tagaan kag baba gamitor nimo pangdaot, paghukom ug paglibak. Pasapasas mga istorya. Ngita og mosimpatiya nimo. What's the use? Say gamit. Nga dili man ka mahimong baba di ay sa Ginoo. So, ningon diri nga now, then we are ambassadors of Christ. Isa diri ka suot atong jersey ng ambassador niya, wa ka katuod og asa na dapit. Mo jersey mo na mo? Yung duwa-duwa. Wa ba ko kadua? Ito ang daplin tigpakpak lipay gyapon. Ambassador. Mapildi lipay gyapon. Amen. Ano man isingot naman, pildi namang sugar. Kay mapildi mga suko. Ang nanula pa man mo, pag dula mo cheese. Dama. Uno. So, ingon siya nga, now then we are ambassadors of Christ. May nga kay kag ambassadors, representative ka, anak nga nasod, nga tuwa kas laing nasod. Ikaw maoy nagdala sa imong nasod. Mo nang walay ambasador paluoy-luoy og dagway. Bisag luoy inyong nasod, imo jud ipakita nakaniktay ka. Oy dili tanan kabalong mo English bright. Hello? Dili tanan nga mangtas kamao mo English. Master mo litok og English. Maalamon. Kay bisan sa Amerika wa pa ga eskwela. Kamao mo English. Naunsa day mo. So, ambassador. So, niingon siya, kay ambassador man, niingon dia, as though God did beseech you by us. Sama lang nga ang Diyos mismo, maoy misultig naghangyo ninyo, pinaagi na mo, ingon siya. Dili lang ta kay mahimong kamot sa Diyos, mahimo sabdang baba sa Ginoo. And we are called the body of Christ. Unsa day ka kalunggo? Kailan mo kalunggo? Kaunggo? Kaugo? Unsa day ka bugas? Pimples? Ingron ka, ingron? Ngawa kay gamit? Tingod dia, we are the body of Christ. So mahimo kang mata, mahimo kang baba, mahimo kang tiil, mahimo kang kamot. So ningon siya nga sama lang ang Diyos mo ay nagsulti ninyo, nagahangyo ka ninyo, nagsulti lagi. We pray you in Christ. Kanang we pray you, naghangyo kaninyo. Naghangyo ka kaninyo, pinaagi kang Kristo. Be ye reconciled to God.
pagpasiguli na mo sa Dios. So nahimong ba sad. Unsa man soy atong kanani? Mahimo rata nga hangtod sa hangtod ra gyud. Nga wala tay tinguha. Wala lang gyud. Mahinumdum man ako ang mensahe ni Sir Joaquin sa iyang pag-anhi, ingon siya kada uno gana uno. Nga sa ato pa ang kada usa magdalag usa. Pero kung ang atong batasan mao'y atong ipakita nila, bisag katunga, manananggal, di ta kadala. Wa ka get sa joke. Ang bisag kaspaan ng bataan ng tawhana, di na to madala. Ang kada usa magdala og usa diha sa Ginoo. Kabalo mong unsay pinaka problema sa duha ka masakiton nga atong nadunggan ang ilang kinabuhi. Ang usa bakol gikas iyang pagkatawo. Og ang ugangan ni Simon Pedro, grabe ang hilanat. Sa dihang nadawat nila ang kaayuhan, gigamit dayon nila sa pag-alagad. Sometimes, ang atong mga nadawat sa Dios gigamit ra nato sa atong kaugalingong kalipayon. Kita ra, way apil ang uban. Walay apil ang uban. Ato ra, walay apil ang Ginoo. Pero sa mga panahon nga nanginahanglan ta, kung maayo lang ko Ginoo, pareha tong dula tong tip-tip og si bangga tip-tip buoy. Ingon-ingon dahil itong usa ka batanon, pag mapilde ang tip-tip, di na ko miskwila. Napilde man. See? Ay, mga lisod kayo. Mag-una-una. Istorya'y galami. O niya, pag dito na sa pag-aplikar na, maglisod na ta. So, kining mga mensaya, ato ning huna-hunaon o pamalandungan gyud og ayo. Asa di ay nato gipanggamit ang atong mga nadawat gikan sa Ginoo. Kabalo kong naay naani mo karon nga imo ra nang giampo kaniadto. Gani kanang naas imong tapad, bunga na sa nagampo ana. So nakabalo ka nga naag yung kay giampo nga gihatag sa Dios, ang problema giunsa man na nimo karon. Tungod kay gipakita ta sa duha ka matang sa may mga problemas panglawas. Nga human nila na dawat ang ilang gipangayo, ang usa misulod sa templo ug nagdaig sa Dios. Kay ang Ginoo may nagpabarog niya. Insad to si mga na uban, hala, mura man sila mga buang, mag-ambak-ambak man na sila magdaig, magsayo-sayo man na sila magdaig. Natural because ang Dios mo'y naghatag og tiil, kusog, dili ang manok. Ambak nga kang mudaog ng manok. Nga di mo'y naghatag ng tiil og kusog. Natural. Lainam na sila magsimba. Ya, dapat naman hilom na tayo, kasasala ta. Nga na ra. Saan sila magsaysaya man? Sige ngisi. Because nadawat nato ang atong mga gipangayo. So karon kay naangkon man nimo, gamitan na aron mahimaya ang Dios. Mga estudyante, sa may inyong mga pangandoy, nung man mong eskwela, mag-unsa man mo, gamitan na para sa Ginoo. And iampo na ako ang akong mga anak kanunay, Lord, padak-an ni akong mga anak, Ginoong magtahod nimo ug namo nga mga ginikanan. Unya, inighuman ani nilag eskwela, ibutang sila nga mahimo silang influential kaayo nga tawo.
aron nga ang imong glory masabwag ngadto sa mga tawo. Pero mahimo kang influential nga pagkatao, pero para ras kalibutan, away pulos. Dili mapuslan. Sama ra kag gihilantan pagka naayo, outing tabay, bisag Domingo ron bay, di ta manimbabay. Sama ra na mga igsuon nga bakol ka, gitagag kusog, gipalakaw sa Ginoo. Pero toas diskuhan ga lukso-lukso. Unsay ato mga nadawat sa Dios? Ate ipagamit sa Ginoo sa paagi nga mahimo tang mga kamot sa Dios, mahimo tang tiil sa Ginoo, mahimo tang kamot sa Ginoo, gamiton ta niya. Every time nga sa kinasingkasing na akay hatag, na kay gitabang, na akay tanom sa imo isig katawo, imo na siyang gibuhat para sa Ginoo. Og nahimo kang kamot sa Dios. Every time nga mudasig ka, musulti ka sa mga pulong sa Dios ngadto sa taong walay paglaom, nahimo kang ba sa Ginoo. And every time nga ikaw mo'y naghago, ikaw na lang gyud, kadi man gyud sila kaduol. Ikaw na lay mo adto. Nahimo kang mga tiil sa Ginoo. Nagpasalamat ko sa Dios mga igsuon kay atong niaging Domingo o Sabado, masiguro to sa gabi Tungon sa itong adlaw, basta kay human midre sa likod, ngit-ngit na. Niadto ko sa ilahan ni Nong Yoli. Unya, pag-abot na ko dito, nakita na ko siyang galingkod, unya, nagkaon. Madi man to kalingkod. Bangunon raman to siya. Nya na-bless kayo ko. Nga naman. Panahon sa testimony, di ta manindog. Di ta mo pasalamat, di ta mo share. Pero kato siya mo share. Nya nigtindog niya, mana din ta. Dugay ra bagina mahuman. Balik-balik na punaron natagak siya. Di ba? Di ba? Pero tanawa. Lipay kay ka. Nga muduol gid siya iyang isugilon. Unsay gibuhat sa Ginoo. Amazing kayo. Siya ra usa didto. Wa pa jud sila signal. Mangutana na siya ni naisinda unsang orasa pag moingon na nag alas 9 na lingkod na siya mag-awit. Nya ampo na siya. Pag tan-aw niya mo alas 11 na hapit na alas 12 human nagsimba, mahuman na pud siya. Pagkanindot sa atong kinabuhi mga igsuon, makahimo tag pagsimba sa Ginoo ug mag-inusara ta. Naguna-una ko, grabe naka abijud na ko, di na gyud ni katindog. Ang iyang kamot may ngana na, ang usapong kamot may ngana na niya. Kalingkod na siya, yaray ikaw itong iyang biraw niya, lingkod na siya. And then tiil na po, gisugda na po. Kaya nangandoy pa siyang makapangalagad pa. Kitang mga ligo-liguan na natog dagat. Pangalagad to sa Ginoo, i-bike-bike ra nato. I-suroy-suroy, i-outing-outing ra imbis adlaw sa pagsimba sa Ginoo. Nakuha na to. Hinaot nga niining kagabihon mga igsuon, ma-encourage ta nga bitaw no. Anong dili man ako ni paggamit sa Ginoo? Nga gikan man ni sa Ginoo. Ang naa nato gikan gina sa Ginoo ug walay ato mga igsoon. Dios magpanalangin sa matag usang nakadawat sa mga mensahe karon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun, salamat kayo sa mga pulong nga among nadawat karon. Salamat sa mga pagtudlo. Labaw pa sa hilanat o labaw pa sa bakol sukad pagkahimugso ang among kahimtang. Kay makasasala kami og paralisado dili kabangon gikan sa among kapakyasan. Apan ikaw, Ginoong Hesus, ang imong gamhanang mga kamot o Dios. Migunit ka namo, miluwas ka namo og nagbangon ka namo gikan sa among pagkabakol, gikan sa amo Ginoo nga paglubog, paghigda, pagka-paralyze namo sa among kahugawan
o kasaypanan. Sa imong mga mensahe, nakita namo ang dako kayo nimo nga gugma o Ginoo. Ug salamat kay nining mga mensahe. Gamita mi, himo aming mahimong imong mga kamot sa paagi nga mahimo kaming mga tabang sa imong bulaton, makatabang sa among isig katawo. Og unsay among naabot, gamito namo sa pag-alagad. Kanimo pinaagi sa pag-alagad sa among isig katawo, Ginoo. Salamat kay Lord sa mga mensahe nga among nadungog karon, naangkon karon. Kalipay namo ni og kadaugan, Ginoo. Dili ang tanim mo labayng kawang ang tanan nga nakadawat niini. Mahimo gayud o Lord nga magabuhat sumala sa imong kabubuton og nganong imong gihatag ning mensahe. Salamat sa imong pagmahal kanamo sa among mga pamilya, sa among mga minahal sa kinabuhi nga tuwa sa lagyong dapit. Dili ka bungol sa ilang mga pag-ampo, dili mo bo imong kamot aron di mo sila matabangan, mapanalipdan, ug dili usab ka buta nga di nimo makita ang ilang mga kalisdanan, kahimtang. Apan kung doon na may kapakyasan nga nakababag, salamat sa imong kapasayloan pinaagi sa dugo ni Jesus nga miaga sa cross. In the name of Jesus Christ of Nazareth, kaming tanan aduna gayoy paglambo, kabag-uhan, kausaban ug pagtubo diha kanimo. Magmabungahon kami o Dios. Salamat nga ang tanang naabot aning mensahea, naabot usab sa imong gamhanang mga kamot. Be your hand be upon us, O Lord. Pariha o Ginoo ni Caleb. No, pariha ni Caleb, ni Jabes, Lord, ni Jabes. Ang imong gamhanang mga kamot nagauban kaniya. Dalaygon ka, Lord. Dalaygon ka, Ginoo. Manindog tang tanan, mga igsoon. Mahigugma